Yan mga kabukid, luoy kayo ang sa kabatang estudyante sa nabuwad mga kabukid. Karon pa lang gyud gikan sa ilang pag paso sa ilang recognition karong adlaw mga kabukid. Paggawas sa diri sa ay bandang cultural mga kabukid na disgrasya in town perting luya tungod sa hindi balanse yung kaniyang sakay. Bukid. Yan. Nag-ubirhang yung kaniyang tricycle mga kabukid kaya naipit yung ang estudyante. Perting luya gyud mga kabukid Ang problema pa ni ugma pohon mga kabukid. Ning bata mo paso pa ni kay ilahang graduation mga kabukid. Luoy kayo hindi na tuloy na ni makapaso tungod aning panghitabo.